Yeah! Sa una, malipayon kaayo ang usa ka pamilya. Gagmay pa ang ilang mga anak. Kugihan, matinabangon, ug dili kinahanglan sugon. Malipay ang amahan, ug inahan kay maayo ilang pagpadako. Apan sa pagdako, nausab ang tanan. Pag-abot sa cellphone ug lain pang gusto. Hinay-hinay, usab ang batasan. Sa una, buntag pa lang nagtinabangay. Manghugas plato ug manglimpyo sa balay. Malipay ang inahan sa ilang pagkugi. Ang amahan mapasigarbo sa ilang pagkamabuotan. Apan karon lahi nagyod ang dagan. Cellphone na pirmi ang gigunitan. Bisan unsaon ug sugo dili na mo tindog. Ang balay na himong gubot ug walay tabang. Cellphone ang nakailis sa ilang panahon. Nakalimot na sa gubi masaba ni malay karon. Ang plago nagtabok, ang labhanan nagbukid. Ang inahan ragihapon ang nag-antos sa kasakit. Ang amahan naning kamot bisan kapoy. Ang lawas nagtrabaho adlaw ug gabi para sa ug mga hayag. Unta makamata ang mga anak sa kangatuuran. Ang ginikanan dili angay pasagdan. Uawon lang kung panahon na sa pagkaon. Human ana balik na pud sa cellphone. Walay tabang bisan gamay sa balay. Nag-inusara ang inahan sa tanang buluhaton. Dili sayo pang teknolohiya kung sakto ang paggamit. Apan ayaw kalimti ang ginikanan nga nag-antos o naghago. Ang ilang gugma, walay suod, walay bayag. Busa ilhon o balosi samtang naa pa sila. Bangon mga anak, tabangi ang pamilya. Mas bililhon ang gugma kaysa tanang bulanga. Ayaw pagsandi ang amahan ug inahan. Sila ang hinungdan nganong naaaro. Kini nga gitara, mga anak. Ang cellphone mapulihan ng kwarta, mapangita pag-usab-apan ang panahon uban sa inyong ginikanan. Dili na mo balik, samtang buhi pa sila. Ipakita ang gugma pinaagi sa kung pinabangay kay ang tinuod nga kalipay. Naasulod sa panimalay. Higugma ang pamilya, samtang naa pa sila. Sa una, gamay pa kayo ang among mga anak. Bisan lisod ang kinabuhi, balipayon mi ang matagbuntag puno sa katawa. Kung manglimpyo mi sa balay, mutabang dayon sila. Manghugas plato, mangsilhig, manglabay sa basura. Makaingon gyud mi, salamat Ginoo kay buotan among mga anak. Bisan pobre mi, naningkamot ang amahan, adlaw ug gabi. Init sa adlaw, ulan sa gabi. Diyantos ang kakapoy, aron lang walay magutom. Ang inahan, walay adlaw nga wala nagluto. Nang laba, ug nag-ati man sa pamilya. Bisan, nagkasakit usahay. Pagdayon gihapon siya kay ang iyang pamilya. Mao ang iyang kusog. Pag-abot sa panahon, nidako ang mga anak. Giingnan namo ang among kaugalingon. Palitan nato sila og cellphone. Basin malipay sila. Apan wala na mo damha nga ang maong butang maoy. Hinungdan sa ilang pagbag-o karon. Bisan pila nakatawag sa inahan, murag wala na sila. Adungog ang ilang mata, naana lang pirmi sa cellphone. Ang plato nagtapok sa lababo, ang mga sinina wala na'y nang laba. Ang balay nagkagubot, ang inahan nag-inusara sa tanang buluhaton. Usahay maghilom na lang siya samtang nagapanghila. Dili tungod sa kakapoy, kundili tungod sa kasakit sa iyang kasing-kasi.
ang amahan mo pauling nga gikapoy kaayo gikan sa trabaho nagdahom nga adunay mutabang sa ilang inahan. Aapan ang iyang makita mga anak nga naglingkod ng tanaw sa cellphone sa iyang kahilom nang utanga siya sa iyang kaugalingon. Asa man kahaminan sa'yo mga anak, dili man na mo kinahanglan ang inyong kwarta. Dili pud na mo gusto nga inyong bayra ng among sakripisyo. Ang among gusto, makatabang lang mo bisan gamay, makahinumdong nga adunay ginikanan nga nagpadako ninyo pinaagi sa gugma o paghadlo. Kayong cellphone, mabulihan rapan ng amahan o ginahan. Kung mawala na, dili na yun mo balik. Busa, samtang buhi pa sila, kapsa sila, nabangi sila, pasalamati sila. Kay ang labing dako nga bahandi sa usa ka anak. Dili ang cellphone